siya ang ga-fund. Siya ang sponsor to siya sulod kay na siya ikuhaon nga Super Migo Bayan, welcome back to my YouTube channel. And for this vlog is all about naanapod ko dere nakasuroy na pud ko sa Municipality of Mabinay. Nakalaglaag na pud ko sa ilahang karang munisipyo ug kaning akong pag-vlog karon na din sa sponsor din gasolina. Okay na. Pero okay na nakasuroy lang din, no? Muna siya ang park sa Mabinay. And then init siya kay super fam. Arang kainit gyud matud pa nila. Muna Rizal Monument ang sa likod. Tanawon to. Mao ni siya ang tugkaran sa ilang munisipyo sa Mabinay. Mao ni siya ang palibot. Anira ko nga side kay didto Pikas. Ato Pikas super fan diha daghang tawo nya nay magpa-music pud pa mato makuan atong vlog din dere police station ni ani nga lugar, police station din sa ubos didto na ay kuan nga daycare na mga hospital ba, public hospital. Ano siya super fan sa parking ang mga pedicab din adto na ay sports complex kanan diha sports complex. Then diha highway na padulong sa kuan Changi. Padulong Changi dayon super pa mga akong gikuyugan karon service yan ang nagkuan ani nga pag trip na ko sa Mabinay ba. Siya ang ga-fund. Siya ang sponsor to siya sulod kay na siya ikuhaon nga requirements siguro na sa iyang pagkuan pag manag-eskwela pag review niya ba. Kay diri man po na siya before natawo yung inita kayo di na jud magwanta ang kainit nakakuha na pud ko diri naka-vlog na pud ko last time diha sa Tubangan sa ilang munisipyo diri na pud ko skillet pero magpudusyo ko kay di gud madali ang kainit ay medyo mamaak gid siya mamaak ang ilang kainiton dire di parehas part man huyod nga init man pod but kung mutong-tong sa bugnaw di siya dire bukid ug malungsod maura kainita. Pero mo po ilang climate dire di mo na to mo ilang climate na nadak mo to dire. So mo po ni dire klima kasi super calm lang to siya kay kuan karang init na jud kayo di lagi ako magwanta. Nabasa mi kay singot akong kuan yan mo gawas na ligoron si Miss R. Gawas na guro ron siya or wala pa kay mang snacks na po ni. So more to siya super fan and bye bye.